ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang padaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang katawhan labi na ang ato mga leaders magpatalinghog unta sa pulong sa Ginoo, dili magpadayon sa pagpatunhay sa atong tawhanon nga mga pulong o mga prinsipyo. Ang ato sad nga mga benefactors and donors hatagan unta sa Ginoo, bugti sa ilang pagkamanggihatagon, pinaagis pagpamalit ani ato mga slots dinhi, hatagan unta sila sa kalinaw o kalipay o kaluwasan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. O Ginoo, agaka ang mga hitabo sa kalibutan diha sa imong kalinaw ug hatagi ang imong santos nga simbahan sa kalipay sa pag-alagad kanimo diha sa kagawasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay nasayran ninyo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an ug bili sama sa salapi o bulawan, kay giluwas man kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero, walay bulim o mansya. Gipili siya sa Dios sa wala pabuhata ang kalibutan, o gipadayag siya ni ining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya, nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw ug nagpasidungog kaniya, aron ang inyong pagtuo ug paglaom adto ninyo ibutang sa Dios. Karon nga nahinlo na kamo pinaagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran ug may matinud-anon ng gugma alang sa inyong isig ka magtotoo, paghigugmaay kamo sa kinasing-kasing gayon. Kay kamo gipanganak pag-usab dili pinaagi sa tao, kundili pinaagi sa buhi ug walay katapusan nga pulong sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, ang tanang mga tao sama sa balili ug ang tanan nilang katahom sama sa bulak ni ini. Ang balili mamatay ug ang bulak ni ini malarag, apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Mao kini ang maayong balita nga gisangyaw
nganha kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daiga ang Ginoo, o Jerusalem. Daiga ang Ginoo, o Jerusalem. Daiga ang Ginoo, o Jerusalem. Daigang imong Dios o Sion, kay iyang gilig-on ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gipanalanginan ang imong mga anak, sulod kanimo. Daiga ang Ginoo, gitugot niya ang kalinaw, sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong kaniya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Daiga ang Ginoo, o Jerusalem. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang Hakob. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon alang sa laing nasud. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Daiga ang Ginoo, o Jerusalem. Alleluia, alleluia, wikain mo, puo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Diha na sila sa dalan paingon sa Jerusalem. Naguna si Jesus sa iyang mga tinun-an ug nahingawa sila pag-ayo. Nangahadlok ang mga tao nga nagsunod kaniya. Gilain na usab pagpapundok ni Jesus ang iyang mga tinun-an o gisultihan niya sila bahin sa mga butang nga mahitabo kaniya. Pamati kamo, matod ni Jesus. Nagpadulong kita sa Jerusalem og itugyan ang anak sa tao ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Hukman nila siya sa kamatayon ug unya itugyan ngadto sa mga dili Hudiyo. Siya ilang bugal-bugalan, ludan, latuson ug unya patyon apan mabanhaw siya sa ikatulok ka adlaw.
Unya si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Hesus ug miingon, magtutudlo aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Hesus kanila. Mitubag sila, kung mulingkod ka na unya sa imong trono dito sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. Miingon si Hesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong ibnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo, mitubag sila. Miingon si Hesus kanila, makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Ang Dios mao ang muhatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Sa pagkabati niini sa napulo katinun-an, nangasuko sila kang Santiago ug kang Juan. Tungod niini gipaduol silang tanan ni Hesus o giingnan. Nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan kaninyo dili kini mao ang paagi. Kung usa kaninyo buot madakong tao, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan, ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala mo anhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa nagtug-an nga ningon si San Pedro, giluwas tas Ginoo, gilukat tas Ginoo, dili pinaagig sa lapi o bulawan, kung dili pinaagi gyud sa bililhong dugo ni Kristo nga iyang gipaagas. Nalipay ba mo ana nga nalukat na ta? Gilingay mong tupad ina nalukat na ka. Pero nabiya daghan nga nalukat unya giprinda og balik. No. Balik-balik lag prinda ba? Ang atong kalag gilukat na ni Kristo, nya pinaagi sa bunyag na hiusa na tas iyang paglukat, pero basig ato na sang giprinda siyawa. Gilingay mong tupad usab ing na wa pa maprinda. Wa pa maprinda. Ba? Okay. Sus kita ambot lang lukaton sa Ginoo, inig kumpisal, lukaton na sa Ginoo, inig wapagan ni kaabot og usa ka semana, to na giprinda na sad. Nya unsa may atong ipabayad inig prinda nato. Dire lang ari. Sister, dire lang. Unsa may atong ipabayad inig prinda nato. Unsa ito ipabayad? Kalami, kalipay, kwarta, dungog, gahom, nga kalibutanon. Maunay atong bugti, ganahan kaita nga lipayon, tahoron, musikat, niya
mahimong inila, mahimong malampuson dinhis kalibutan, successful gyud ang tanan nimong mga plano, nya wa kay sakit, nya na kay sakit, maayo ka sa sakit, mahimo kang bantugan, maalamon, mo na itong gusto. Bahala nagbaprinda ang kalag, basta lang makuha kuning akong gipangayo. Ug mao na ang ato rong dakong problema. Karon ipasar na sa Kongreso ba to ang atong divorce bill. Sa una, RH bill man to. Lalis-lalis ta, abot sa Senado, pasar ang RH bill. Karon mao nagitagna naman ning daan. Ang gasundod sa RH bill, divorce bill na nasad, pasar nasad. Ang gasunod na sa dana, unsa na masad? Abortion bill. Sunod na sana siya. Unsa may mga rason ana nganong nipasar kay daghan na nato nakatawhan sa kalibutan. Gani murag ang Pilipinas na lang og ang Vatican kuno maoy wa mo approve og divorce bill. Tibuok mga nasod tibuok kalibutan approve na siya. Ngano man di lagi ta gusto anang magantos, di ta gusto anang mutunhay ang atong kinabuhi nga magantos ta. Kana bang intact ang family pero nangabunog ang naong, nangasamad, na tortured physically. Kinahantang ang pamilya mo padayon nga malinawon gyud, malipayon gyud, naghigugmaay gyud. Mo na itong gusto. Ilingay mong tupad. Ing na muabil ka ana. Na muabil ka ana nga bill. Muabil ka ana nga bill. Ay sus, daghan na kayong gahuwat ana. Ay na kunyog ilara. Mao na, maliwat na ta sa tanan. Mo nang gipahinumduman tas unang pagbasa. Nga kini di ay atong kalipay sa kalibutan. Dili ni permanente. Ug kanimo atong gukoron nga malipay ta dinis kalibutan basig ma-forfeit ang katong way katapusang kalipay. Kay duha biya ni ka-level ang kalipay na ay lumalabay, na asay tunhay. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing naon sa imong gustong kalipay, lumalabay o tunhay. Ang ato sang kamaro, mingon ta, pwede all of the above. Mao sa nay ato na sad. Nga maro mo kitas tanan. Ato mangyong sagulon. Di na pwede sagulon. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon gyapon diri, kay nag-ingon ang kasulatan, ang tanang mga tao sama sa balili, ug ang tanan nilang katahom sama sa bulak niini. Ang balili mamatay, ug ang bulak malarag. Mauna, unsa may itong sundon, nga di mo labay, ang pulong sa Ginoo. Mahimot ang anak sa Dios, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Muna ang magsunod aning pulong sa Ginoo, dili ana mga bill nato, mga human right nga pulos ra gyud pangkalibutan, mao ra gyud tinuod nga malinawon og malipayon. Tanawa ang nag-approve anang mga bill karon sa tibuok kalibutan, nisaka og samot ang ilang mga depressions, ang ilang hikog, ang ilang suicide, ang ilang abortions, ding sakag maayo, porti na gid nila hinoon ka insecure sa kinabuhi. Gani sila mo itig pangulo aning gubat, siging gubat. Sila'y nagpangulo anak. Di ba? Niya, moingon pa gyud ta, mo conclude pa gyud ta nga kining maong mga bill makatabang nato. Kita na mas katag, muna ingon sila, kita na mas katag god. Apayara god na nato god, panindot-nindot ka ng imong naong, sikag kiskis na imong kilay, pabuagaw na imong buhok. Nganong na may daghang kiniskisag kilay, buagaw og buhok, paputi is naong, kusmod mangyapog naong, di man malipayon.
nagasto naman kita na sila. Nganong kusmod bang yapog naong? Naiuban, mga asawa, yung magpasiksita, o siksi na gyud kay sila, gibuwagan mangyapos bana, nangabit raman gyapon ang bana. Ngano man na? Sa to pa, klaro kay nastanan nga, sayang ng maong mga butang, tawhanon manggod na siya. Tawhanon nga kalipay, tawhanon nga katagbawan, di gina makalipay sa tinuoray. Sundaragod ang pulong sa Ginoo. Matod pa sa mga bisibipi, be honest at all times, even if others are not, even if others will, ano sa to? Cannot, or even if others will not. O, ana, be honest. Be truthful. Bisan ang imong asawa, nahudas ng anha nimo, hala, sunda ang pulong sa Ginoo nga, pagpabiling buutang bana ngadto sa imong yawanon nga asawa. Be willing to suffer, or vice versa. Pagpabiling buutan nga bana ngadto sa imong buangon, sakto ba? Buutan nga asawa ngadto sa imong buangon nga bana. Ana? Di pwede. Kung kamo day dihang tanan, buangon na kay mo, ako nga pari, magpabuang sa day ko, kay nabuang na ako mga parishioners. Ana di ay, kung ang inyong pari, buangon di ay, kamo sa di ay, mahimo sa day mong buangon. Ayaw oy. Kung ang inyong mga anak, badlongon kay tanan, kamo sang mga ginikanan, magpabadlong sa mo, pinaagi na inyong sigig pamalikas, sigig yaw-yaw, takod na tang tanan. Di ba? Butangig antidote, bisan ang tambal, ang COVID, sana COVID-19, na naman sa kunuroy, sana variant, mangita maditag antidote. Niya ang antidote ka nang musumpo niya, dili mo pasamot. Ang sala, ang antidote, ang paggamit sa pulong sa Ginoo. Muna ningon si Kristo diri, gusto mong musikat, mo man tawhanon man ni kaayo. Ang iyang duha ka disipulo gustong musikat, si Santiago ug si Juan, mulingkod gyud dito sa tronos langit. Ingon si Jesus, makainom ba mo sa kupa nga akong imnan? Makapabunyag ba mo sa bunyag nga akong pagadawaton? Okay kay mi anak Ginoo. Siya, sige, prove it. Nya unsaon man pagprueba, kay nangasuko masang napo, kay pagkahibaw nila, ayay naunhan mis mga panuwayng dagko, kami rabasad, gusto rabasad mi ana. Ingnan ding Hesus silang tanan, kamo mga buangon kay mos tanan, gusto mo musikat, kinahanglan mahimo gyud mong sulugoon sa tanan. Gusto mong mahimong gamhanan sa tanan, kinahanglan magpaulipon mo sa tanan dinhis kalibutan. So kinsa man day ang pinakagamhanan para sa Ginoo, kinsay pinakamalipayon og malinawon kadtong nahigugma nga himuong sulugoon sa tanan. Gilingay mong tupad nga gusto kang malinawon, gusto kang malipayon, na pasugo ni Father. Ana, niya kay ang sugo ron ako, palit man mog slat, palit mog slat, ay mo pagsigig rason-rason diha, palit dayon, haron inig, palit ninyo ana, katilaw gyud mo og kinabuhi nga malipayon kayo, wala ka nang hahanapin pa, basta tinuod kang nahigugmang ni palit. Pero namuhunan rasad ka, mingon sa ka, bebe, atong suwayan, tanaw na tog malipay bata. O niya, gahuna-huna di kag kalipay, namukusmod na hinunang imong naon, kay mo ingom ka, wa man lagi. Wa man ka maghuna-huna nga, ang imo pasugo, ginang imo, kanang sulugoon ka ba? Salamat sa mga sulugoon ha, daghan na ta. Ako biasa, sige, biasa kong palitan ng atong slat, ay ko ninyo, una-unahi diha kay kamora di ay mo'y malipay, ako di ko malipay. Palit sa kog ako. Magkuntis lang taani. So ang atong is BF Dag or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Kinsagoy dili malipay ani, tagaan kag Daily Abundant Graces. Ang atong is BF Dag para sa kumbinto ni na natay halin nga 22,932 ka slots.
Unya naapay 37,068 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot niya. Ato sa ning gibutangan og 16 slot challenge, 8,000 per challenge, na nasa tay 37 ka 16 slot challenge. So 37 na katao ang ganahan og challenge, no? Dili sila makontento usa lang ka slot, tulo ka slot, ilag yung gitarget ang atong 16 slot challenge. Salamat kayo. Nya nga ato sang special slot para ni Mama Mary, para sa Kapilinya di Fatima, Mother Mary's Healing and Deliverance or MMHD. Kinsa basagoy di malipay anang matagaan kag healing and deliverance through Mama Mary, Our Lady of Fatima dito sa Kapilinya. Na nasa tayhalin nga niabot nag 826 ka slots, na apay 5,174 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Unsa may challenge na ko ani nga karong buwan sa Mayo, kitang tanan nga nahigugma ni Mama Mary mo palit lang tag usa ka slot. Hapit na ra ba mahumano 30-31? Uy, duha na lang day kaadlaw. Sige, pagdali na mong palit diha aron mahurot na ni. Anya ang ato sang DSAP katong investment slot niabot nag 197 ka slots ang atong halin, tag 500,000 pesos per slot. Na ini ari diri nga amo lang ning ipalit pader, amo man taning ipalit og yuta. Nya amo lang gingon ay nabitaw tay yuta, sunod na lang ta palit og yuta, mas nagkinahanglan ang Ginoo ani sa pagkakaron. Total investment raman sa ni, naaman gyapon ni earning, mabalik raman ni God willing. Nya kana bang gugma nga ato sa ning iko as Ginoo, dila sa ni unahong ato. Lipay kay ko, nako congratulations ninyo na pamoy daghang moabot nga kalipay. Kay mataghatag nato ngadto sa atong isig katao, ngadto sa labing nanginahanglan sa makaron kita dinhi sa simbahan, nagkinahanglan ta og kanang mga individuals kita sa dinhi sige tagtabang og mga na ospital, na ay mga maintenance gani, silang mga tambal nga pertig yung pobrihan, napay dialysis, napay nagpakimo, mutampo kita kay manuol man gyud dinhi, mga bugas, ayuhonong balay, wa na hinuntaron mugayo og mga balay katon tibuok, pero naatay mga ginagmay-gagmay hatag-hatag para sa ilasang pag-repair sa ilang mga balay, ginagmay na lang, wa na tay budget. Na kining tanan maoni ang gisugo ni Kristo nga makapahimo natong dako sa matas Ginoo. Dili ang pagpasakas atong dungog dinhi sa kalibutan, kung dili ang pag-atiman sa atong isig katao, dili ang pagpatay sa mga butang nga gihimos Ginoo, labi na ning mga sakramento, sama sa sakramentos kasal, sama sa bata nga mataw sa tiyan sa inahan nga ato lang yano-yanoho na lang abort, yano-yanoho na lang og inom ana mga pills, dili ang pagpamutol ana mga ugat dihang gihimos Ginoo, sama anang fallopian tube sa babae, vas deferens sa lalaki aron lang di na manganak, dili na maoy makapaana sa tong kinabuhi, kung dili ang pag-amping sa tanang gihimos Ginoo uban sa atong mapaubsanon nga pagtuman sa iyang mga pulong. Ang kalibutan karon gikunis-kunis nagmaayo sa yawa, gubat diri, trahedya diri, alaaway diri, pinatyanay diri, pandemic. Karon lang kagamay atong bagyo, pero dako kay siyag nahimong kana ganing kadaot, labi na dito sa parts nga naigo gyud adtong maong bagyo. Pero di kay to kusog ha, pero grabe kaayo ang nga daot. Ingon ana naka bangis ang gahom sa dautan. Muna kinahanglan tag pagampo, dili kay magsigit tag paningkamot paglipay sa tong kaugalingon nga wa nay Ginoo, kung dili magantos tang tanan para sa Ginoo, kay iya tang lipayon sa kalipay nga dili nato na kana ganing di na nato ba maato pagpahimulos kanang gitawag nilag
wala ka nang hahanapin pa. Hindi katapos ang lingi sa imong tupad. Ing naandam na kong muantos para nimo. Sige ba? Naandam na kong muantos para nimo. Nindota na. Manindog na ta. Mga igsoon, si Kristo atong Ginoo nanagna mahitungod sa kaluwasan. Sa atong pagsunod kaniya, mapaubsanon kitang muingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan mahimong matuod nga mga sulugoon nga nagabuhat sa samang pagtagad nga gipakita ni Kristo ngadto sa iyang mga sumusunod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno magbansay sa ilang gahom alang sa kaayuhan sa ilang katawhan ug likayan ang panagsumpaki ug ang kawalay pagsalig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga makaamgo kita nga sa mga mata sa Dios ang kalampusan dili masukod gamit ang sukdanan sa kalibutan apan pinaagi sa pagtahod nga atong ihatag sa atong isig kataw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga sila nga nagmasakiton, makaamgo nga ang ilang pag-antos hiniusa sa pag-antos ni Kristo, mamahimong dakong panalangin, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga matuohong mitaliwan na makakaplag sa pahulayng dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Langitong Amahan, tabangi kami sa pagsunod sa among pagka-Kristyanos o pagkaanak sa Dios. Dawata ang among mga pag-ampo karon nga gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit mo na mong amahan, among igasa, hanggang Kristong kinabuhi, aming bayad, ning imong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tiguang santos nga simbahan. O Dios, among magbubuhat ang pan ug bino nga among gihalad kanimo,
timaan sa among paghigugma o pagsimba, mahimo unta nga usa ka sakripisyo sa pagdaig o magdala kanamo nganha sa kaluwasan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon kadto sang wa nay naghandom kanila, mga biktima sa gubat o mga kalamidad. Labi na sab ang mga kalag nila ni Monsignor Rode Villanueva, kalag nila ni Father Diosana. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili niya ko angay kalawat kanimo, ang panipamulong lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh Lord, you are the center of my life. I will always praise you. I will always serve you. I will always keep you in my sight. Keep me safe, oh God, I take refuge in you. I say to the Lord, you are my God. My happiness lies in you alone. My happiness lies in you alone. Oh Lord, you are the center of my life. I will always praise you. I will always serve you. I will always keep you in my sight. I will bless the Lord who gives me counsel, who even at night directs my heart. I keep the Lord ever in my sight, since He is at the right hand, I shall stand firm. Magampo kita. O Dios, sa kaluwasan kining sakramento nga naglig-on kanamo dinhi sa yuta, magdala unta kanamo sa kinabuhing way katapusan sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga himaya, divine glory. Nya mahitabo ra ni kung magpaulipon kita sa tanan ug dili magsigig pangambisyon sa pagkabot sa mga butang ug dungog dinhi sa kalibutan. So usa sa atong pagpaulipon mao ang pagpamalit na tugslat dinhi sa atong parokya nga ato bang itabang sa atong simbahan. So padayon tagpalit og slots is BF Dag 500 pesos per slot na ay 16 slot challenge nga 8,000 pesos. Ang ato sad nga MMHD para sa Kapilinya de Fatima nga part 2 nga project tag 1,000 pesos per slot. Ug ang atong DSAP para sa investment slot 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.